Mayong hapon sa tanan. Do not be afraid. I am with you. Ayaw kahadlok. Kay naguban ako kanimo. Ngunit saad sa Dios alang sa iyang mga katawhan. Kaniadto pa hangtod karon, ngunit saad sa Dios ayaw kahadlok kay kanunay siyang naguban kanato. Gani diya sa Biblia, halos man kada adlaw ta gipahinduman nga di ta mahadlok. 365 ka mga basahon nga nagpamatuod nga gingon ang Dios nga dili ta mahadlok. But pasabot kada adlaw pud ta gipahinduman sa Dios nga dili ta mahadlok kung unsay mahitabo sa atong kinabuhi. Mga igsoon kuda ni Kristo sa atong mga pagbasa karon, ilabi na gayud ang atong ebanghelyo. Nadungog nato nga sa Jesus nagbuhat og milagro. Kung nabantayan nato kaghapon, si Jesus nagbuhat og milagro. Ang iyang unang gibuhat, iyang gipakaon ang 5,000 ka mga tao. Ug karon usab nagbuhat usab si Jesus og milagro. Ang milagro din siya naglakaw sa tubig. Diha sa iyang paglakaw sa tubig aron magtabang sa iyang mga tinunyan nga naglisod pagtabok sa lanaw. Sa una wala nila kini masabtan. Wala nila maili kung kinsa sa Jesus. Kaya anaa kanila ang kapuno sa kahadlok. Nagunahuna sila, diya sa ebanghelyo karon nagunahuna sila nga sa Jesus multo. Kay kinsa goy makatuo nga nay usa ka tawo makalakaw sa tubig. Apan diha sa tungod sa gugma ug kaluoy sa Dios, miingon siya, ayaw kamo kahadlok, salig kamo, ako kini. It is a proclamation of Jesus Christ to His apostles nga dili gayud mahadlok. Kay usahay mapuno na diya sa mga kabalaka ug kahadlok, makalimot na dahi nga naay Dios kuyog. Ana ang Dios kauban sa panaw. Kini nga pangitabo nagpasabot nga bisan sa itong makalisdanan o diya sa itong mga pagduduha nga itong masinati sa kinabuhi, sa Jesus di ay anda mo tabang kanato. Sa Jesus di anda mo hatag sa iyang kamot aron pagtabang kanato. Ang Dios tay maning kamot nga mo-extend sa iyang kaugalingon tungod og alang kanato. Kay dili isa musugot nga kitang mga tao kita iyang hinigugma, mawala kaniya. Bisan sa mga panahon nga dili nato siya makita o masabtan, kay tungod kay natabunan na kita o nabutahan na kita sa makalibutan ng mga problema nga itong masinati sa kinabuhi. Siya magapadayon sa pagtabang o maghatag sa atong mga panginahanglan. Kung atong makitaan, kita ra mga ang tao makaingon dayon nga wala ang Dios. Diha bitaw kung mag-uul kay ta, aya pa man kita makunahuna nga nay Dios. Kung solayon kita, aya pa ta makunahuna nga naaday Dios. Diha pa ta magdali-dali og dagan sa pagampo. Diha pa ta magdali pag-adto sa Dios. Pagpangayog tabang nga nagkalisod na kita. But how about those mga kasanatian to sa kinabuhi nga malipayon ta? Kuyog baka ang Dios nana or kita-kita lang sa tong kinabuhi? Nga ang Dios ay nagpadayag bisan pa diya sa mga kaguol, kasakit o kapakyasan nato sa kinabuhi. He is with us. The Emmanuel, the God is with us. Ang paghadlok o pagduduwa mao ang kasagarang babag sa atong relasyon ngadto sa Dios. Nga magdala kanato nga mahalayo kita kaniya. Kay usahay ang kasagaran ato magudibutang ang Dios sa atong tawhanon nga pangunahuna. Sa atong tawhanon nga level. Murag, but pasabot ba nga ang Dios na mag-adyas kanato? Ang Dios na mo'y mo-adjust sa atong mga angay na itong buhaton sa atong kinabuhi. Apan yaning tanan, binagi sa itong makanunayang pagtuo, bisan usay tayugo ng atong mapagtuo, ang atong pagtuo nga to sa Dios. Kita kanunay gipahinuduman sa Dios, nga musalig ug mutuo kaniya. Sa atong kinabuhi, adunay mga panahon nga maglisod ta og magdaduha sa atong pagtuo ngadto kaniya.
Apan ang mensahe sa ni Jesus sa diya sa tong ebanghelyo karon nga dili kita mahadlok bisan sa mga kalasdan nga atong masinati sa kinabuhi. Sa katapusan mga igsoon gud ni Kristo, pinagi sa tong pagtuo, makita unta nato ang presensya, ang buhing presensya ni Jesus nga nagpakatao diha sa matag usa kanato. Diha na sa tong kinabuhi. Nga bisan pa mo say may tabo, kuyog ang Dios kanato. Ang atong mga kahadlok o gabalaka, mapulihan kini ug pagpasalamat, mapulihan kini ug pagdaig ngadto sa Dios sama sa naitabo sa mga tinun-an sa ebanghelyo karon. Bisan tuod wala sila makasabot, apan sa pagkahitabo na sa milagro, ilang nakita nga daaday ang Dios uban kanila. Do not be afraid. Jesus is with you. God is with us, the Emmanuel. Hinaot pa unta.